Kini ha, mao gini ako ang realization sa kinabuhi, no. Kay bawo ko daghang mga laki diha nga makarelate na ko ani gyud. Kana bitaw kung maayong tao ka, no, dili gyud ka pasagdan sa kahigayunan nga mag-uol ka, nga maginusara ka. Ako guys, no, wala man ko yung may tao nga giapakan gyud. Ang problema lang gyud nako sa akong kaugalingon, kusog lang gyud kumutagay. Halos kada adlaw magsige ko kahubog, labi na tong tuig 2023, labi-labi lagi. Halos kada adlaw tagay, sigig kahubog, mao gid akong problema nako. Mao tong pagsulod sa tuig 2024, naka-realize ko na dapat bag-uhon na nako ang tanan. Dili na ko mutagay, dili na ko maghubog-hubog. Kadtong akong pagkapalahubog, ako yung ibilin sa tuig 2023. Mao na akong gibuhat. Mao nang wala gyud ko pasagdi gyud sa kahigayunan guys. Wa gyud ko niya itugot nga mag-uol ko, nga mag-inusara ko. Kay ngano guys, karong tuiga guys, no? Karon lang, agahapon. Giapas gyud ko sa kuang pagpalahubog. Pag pasagdi nga mag-inusara ko. Antong nagtagay mi.